nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Tinig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang informasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang sakit nga diphtheria gumikan sa impeksyon nga bakterya nga Corynebacterium diphtheria. Kini makuha gikan sa mga gagmay nga patak sa imuhang mga gininhawa, pagpanghatsing o pag-ubo sa mga taong apektado sa maong sakit. Usahay ang maong sakit mamahimong makuha sa mga butang nga na gunitan kini sa tao nga dunay diphtheria ug nakontamina sa bakterya sama sa tissue, tuwalya, baso ug uban pa. Ang peligro usab nga magkasakit og diphtheria mamahimong mutaas gumikan sa kawad-on sa bakuna batok diphtheria, pagpabilin sa mga lugar nga mga biot ug mga daghang tao nga diin way limpyo o hugaw ang maong palibot. Pag-adto sa mga lugar nga napabalitang adunay kaso sa diphtheria. Kung ang sakit ng diphtheria baliwalaon lamang ug dili matambalan, mamahimo kining moabot o moresulta sa mas seryosong kondisyon. Ug pipila sa mga kondisyon nga mamahimong masinatian gumikan sa wa nimo giatiman o gipabayaan lamang nimo nga maong sakit nga diphtheria maong problema sa pagginhawa. Ug lakip na niini ang pagkadaot sa imuhang kasing-kasing. Ang hilong nga gumikan sa bakterya mamahimong moabot kini ngadto sa kasing-kasing ug makaapekto niini. Ang bakterya nga muuban ngadto sa dugo ug modagayday hangtod na ngadto sa kasing-kasing mamahimong makatudusab og pagpanghubag sa imuhang mga kaunuran ug lakip na diha sa imuhang kasing-kasing ug ang imuhang mga kaugatan maghatod kini og abnormalidad sa maayo nga paggana niini. Ug lakip na nga maghatod kini og kadaot sa mga nerve. Mamahimo usab nga makaapekto kini labi na ngadto sa mga nerve nga duol sa atuang tutunlan. Mamahimong malikayan ang pagkasakit niini kung adunay diphtheria vaccine nga maoy nag-unang proteksyon sa pamilya batok sa makamatay nga sakit. Kasagarang ginahatag kini kauban ang kombinasyon sa uban pang bakuna sama sa DPT o diphtheria, pertussis ug tetano vaccine. Ginarekomenda sa DOH ang immunization of infants sa 3 ka dose sa DPT pagka 6 weeks old or 10 weeks old ug 14 weeks old sa bata. Hatagan og mga toddler booster shots nga diin ngadto sa 12 to 23 months or to 7 years old ug lakip na 9 to 15 years old. Ug para sa mga 16 years old usab ug pataas, ang World Health Organization nagrekomenda nga magbaton usab og pipila ka shots sa TD vaccine. Ang diphtheria toxoid tagad gina-combine kini sa tetanotoxoid sa lower concentration lamang. Ang mga komplikasyon niini dali lamang usab nga malampasan kung matambalan gilayon ug tarong ang impeksyon. Ug nasayod ba kamo nga adunay mga natural nga alternatibo nga pwedeng maghatag potensyal nga benepisyo alang sa mga adunay ingon niini nga kondisyon. Kini mo'y atong pagkasayron sa atong pagbalik. Salubungin ang sigla, ang makulay mong buhay. Punuin mo ng siyaha, kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay.
at magmakabuhay. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Joel Bringas, 60 years old, NHA Bangkal, Davao City. I'm a missionary, pastor, and a mentor for 40 years. Teaching, preaching, seminars, and motivational speaker is my normal activities. Being disciplined is a must for my busy schedule. EXL Makabuhay Plus capsule, really a big help to my day-to-day activities. For the last 2 years, I have been taking 2 tabs twice a day. I'm so grateful to have an excellent supplements that is natural. EXL Makabuhay Plus. Guaranteed, you never get disappointed. Excellent health, excellent life sa EXL lamang. Mga kamakabuhay, pa rin kamo nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-One Skincare Oil. At tiging paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Ang diphtheria usa ka grabing bacterial infection nga sagad makaapekto kini diha sa tuntutunlan ug sa mga baga. Kini mang mahimong maghatod o mga sintomas sama sa grabing sore throat, pag-ubo o pagpanghubag sa tuang liog. Og nasayod ba kamo nga adunay pipila ka mga home remedies alang sa diphtheria nga mao ang garlic juice. Ang pag-inom sa maong tubig nga adunay asin ang gikaingong acute bronchial illness nakaapekto kini sa tonsils ug ato ang mga tutunlan, ilong o lakip na sa panit nato usa kini ka makatakod nga sakit. Apan adunay mga dali lamang nga mga treatments ug home remedies nga epektibo batok sa maong sakit. Ang garlic juice, ang ahos, mao'y nailhan kini nga tambal para sa mga deadly diseases. Ang pag-usap sa crushed garlic cloves ang epektibo sa batok niini tungod sa gikaingong antibacterial properties nga naa niini ug usa sa mga components nga allicin nga epektibo batok sa human pathogenic bacteria. Ang table salt, pag-inom niini o pagmumog sa tubig nga dunay asin, maayo usab nga opsyon alang sa sore throat. Makatabang kini sa problema sa pagginhawa nga sagad masinatian kung kulang sa asin o kining parat ang ato ang lawas. Og aron usab nga makasiguro nga himsog o protektado sa unsaman nga mga sakit-sakit, mas labing maayo nga mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ka adlaw-adlaw. Ang usa ka multi-herb food supplement nga gama gikan sa mga bitamina o mga powerful active ingredients nga makabuhay, turmeric, lagundi, ashitaba, neem, oregano, sambong, garlic ug vitamin C sodium ascorbate ug mga vitamin B complex, B1, B6, B12 nga puro, natural, halal ug vegan. Ug dili lamang kana, sulay usab ninyo ang EXL Coffee Mix 17-in-1, gama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip. Aduna usab kini brown sugar ug non-dairy creamer nga diin siksik kini sa bitamina, minerales, protein ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Vegan kini o gluten-free. Ug alang sa dugang pang mga detalye bahin sa itong mga produkto, mamahimong tawagan ang 0917-728-1434. Ug kana ang naglakob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Inyong nakauban, Ate Ging, muingon kaninyo daghang salamat sa makausap pa, makabuhay nga adlaw, pabiling magpakahimsog ug ampingi ang atuang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay, makabuhay, makahimsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa,
makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Tumigil